mag-usa ka bulan gikan karon, mukanaog na sa iyang posisyon ang amahan sa lalawigan, Gobernador Bambi Emano, hinungdan nga duna kini gibilin nga tambag alang sa mga batan-ong empleyado nga mahimo nilang giya sa umalabot pagkinabuhi. Ato sa niaging pagpakayab sa nasudnong bandila dungan sa pag-ila og pag-recognisar sa mga meritirong empleyado sa Kapitolyo Probinsyal, giawahag ni kasamtangang Governor Bambi ang kadaghanan mahitungod sa maayong buhaton samtang anaa pa sa panahon sa pagkabatan-on. But there's a saying that if you cannot find a way to earn money while sleeping, you will work a lifetime. Working a lifetime is not actually bad, but you could always improve the status and the in preparation of your retirement. Ang gitudlog sa atong ginikanan, pasaylo ako, kung man kong ginikanan, kung ito tulad ninyo ikasakit, di man kong tanan, is that you go to school, you get a degree, and you go to work. Mungkin ang gitudlog. I hope that way of thinking should change. If you definitely, it would be better if you are school. It would be better if you are educated. But it would also be much better if you prepare for your retirement, for your future, or you should do business. Buot sa amahan sa lalawigan nga dili makawang ug masayang ang mga panahon nga gigahin tungod kay tumong niini nga ang tanan mahimong andam sa takna nga moretiro na sa pagserbisyo sa lalawigan. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Jane Salimbaw alang sa Miss Or Balita.